Exodo chapter 28. Ang mga bisti sa mga saserdote. Ug dadon mo duol kanimo si Aaron nga imong igsuon, ug ang iyang mga anak nga lalaki uban kaniya, gikan sa taliwala sa mga anak sa Israel, aron siya magaalagad kanako sa katungdanan sa pagkasaserdote. Bisan si Aaron, si Nadab, o si Abiyo, si Eleazar, o si Itamar, mga anak nga lalaki ni Aaron. 2. Ug magbuhat ka og mga bisti nga balaan alang kang Aaron nga imong igsuon, alang sa himaya ug alang sa katahom. 3. Ug sultihan mo ang tanan nga mga masinabuton og kasing-kasing, sila nga akong gipuno sa espiritu sa kinaadman, aron magbuhat sila sa mga bisti ni Aaron, aron sa pagbalaan kaniya, aron siya mag-alagad kanako sa katungdanan sa pagkasaserdote. 4. Ug mao kini ang mga bisti nga pagabuhaton nila: ang tabon sa dughan, ug ang iphod, ug ang kupo, ug ang bisti nga binuldahan, ang metra, ug ang bakos. Ug magabuhat sila og mga bisti nga balaan alang kang Aaron nga imong igsuon, ug sa iyang mga anak nga lalaki, alang aron manag-alagad sila kanako sa katungdanan sa pagkasaserdote. 5. Ug magakuha sila og bulawan, og azul, og purpura, og mapula, og lino nga fino nga linubid. 6. Ug magbuhat sila og iphod nga bulawan, og azul, og purpura, og mapula, og lino nga fino nga linubid, nga buhat sa mga batid nga magbubuhat. 7. Kini butangan og duruha ka patalay sa abaga nga magatakdo sa duruha ka tumoy, aron kini magatakdo. 8. Ug ang maayong pagkahabol nga igbubugkos nga anaa sa ibabaw niini, nga maoy ikabakos niini, magasama sa pagbuhat niini, ug ang mao gayud nga butang sa bulawan, sa azul, ug sa purpura, ug sa mapula, ug lino nga pino nga linubid. 9. Ug magakuha ka og duruha ka bato nga onyx, ug ikulit mo kanila ang mga ngalan sa mga anak ni Israel. 10. Ang unom sa ilang mga ngalan ikulit sa usa ka bato, ug ang unom ka ngalan nga nahaybilin ikulit sa usa ka bato ingon sa natawhan nila. 10. Uban sa buhat sa magkukulit sa bato, sama sa pagkulit sa singsing, magakulitan mo ang duruha ka bato sa mga ngalan sa mga anak ni Israel. Buhatan mo sila og ingaste nga bulawan. 12. Og igabutang mo kadtong duruha ka bato sa ibabaw sa mga bisti dapit sa abaga sa iphod, aron mahimong mga bato nga handumanan sa mga anak ni Israel. Ug si Aaron sa iyang duruha ka abaga alang sa usa ka handumanan. Ug si Aaron magadala sa mga ngalan nila sa atubangan ni Jehova sa iyang duruha ka abaga alang sa usa ka handumanan. 13. Ug magabuhat ka og mga ingaste nga bulawan. 14. Ug duruha ka talikala nga magagmay nga lunsay
bulawan nga kini buhaton mo sa dagway sa sinalapid, og igataod mo ang mga talikala sa dagway nga sinalapid sa mga ingaste. 15. Og magabuhat ka og tabon sa dughan alang sa paghukom nga buhat sa batid nga magbubuhat, sama sa pagkabuhat sa ephod, pagabuhaton mo kini sa bulawan, sa azul ug sa purpura, ug sa mapula ug sa lino nga fino nga linubid. 16. Kini himuon nga maglaro sa pinilo nga usa ka dangaw ang gitas-on niini ug usa ka dangaw ang gilapdon niini, ug pun-on mo kini sa mga ingaste nga bato, sa upat ka laray sa mga bato, usa ka laray sa usa ka bato nga sardiyo, usa ka bato nga tupasyo ug usa ka bato nga karbonso, mao ang nahauna nga laray. 18. ug ang ikaduha nga laray usa ka esmeralda, usa ka zafiro ug usa ka diamante. 19. ug ang ikatulo ka laray usa ka rubi, usa ka agata ug usa ka amatesta. 20. ug ang ikaupat ka laray usa ka ribilo, usa ka onyx ug usa ka jaspi. Kini igalubong sa bulawan sa ilang mga ingaste. 21. ug kadtong mga batuha ingon sa mga ngalan sa mga anak ni Israel, napulo og duha ingon sa ilang mga inahan, sama sa mga kulit sa usa ka singsing, ang tagsa-tagsa sumala sa iyang ngalan, nga himuon kini alang sa napulo ug duha ka banay. 22. ug magbuhat ka usab sa ibabaw sa tabon sa dughan ug mga talikala nga magagmay nga sama sa pisi nga sinawalo nga lunsay bulawan. 23. ug magabuhat ka sa tabon sa dughan og duruha ka singsing nga bulawan, ug ang duruha ka singsing igabutang mo sa duruha ka tumoy sa tabon sa dughan. 24. ug igabutang mo ang duruha ka sinalapid nga bulawan sa duruha ka limbo sa tabon sa dughan. 25. ug ang lain nga duruha ka tumoy sa duruha ka linubid nga sa ibabaw sa duruha ka ingaste, ug ibutang mo kini sa mga kilid dapit sa abaga sa ephod, sa dapit sa atubangan niini. 26. ug magbuhat ka og duruha ka singsing nga bulawan, ug igabutang mo kini sa duruha ka limbos sa tabon sa dughan, sa sidsid niini nga dapit sa kilid sa ephod, sa dapit sa sulod. 27. ug magabuhat ka og duruha ka singsing nga bulawan, ug igabutang mo kini sa duruha ka kilid sa ephod sa ilalom nga dapit sa atubangan, sa atubangan sa iyang tinakduan sa ibabaw sa maayong pagkahabol nga bakos sa ephod. 28. ug kini magahigot sa tabon sa dughan uban ang mga singsing niini ngadto sa mga singsing sa ephod, uban sa usa ka sinawalo nga azul, aron kini anha sa ibabaw sa maayong pagkahabol nga bakos sa ephod, ug aron ang tabon sa dughan dili mahabutang gikan sa ephod. 29. ug pagadad-on niya Aaron ang mga ngalan sa mga anak ni Israel diha sa tabon sa dughan sa paghukom sa ibabaw sa iyang kasing-kasing kung mosulod siya sa dapit nga labing balaan, alang sa usa ka handumanan sa atubangan ni Jehova sa kanunay. 30. ug igabutang mo diha sa tabon sa dughan sa pagkahuman sa Urim ug ang
Thummim. Ug kini anha sa ibabaw sa kasing-kasing ni Aaron kung mosulod siya sa atubangan ni Jehova. Ug si Aaron magadala sa paghukom sa mga anak sa Israel sa ibabaw sa iyang kasing-kasing sa atubangan ni Jehova sa kanunay. 31. Ug magabuhat ka og bisti nga hataas nga sa iphod nga lubos azul. 32. Ug kini may usa ka liab alang sa ulo sa taliwala niini nga adunay usa ka rebete maglibot sa liab nga buhat nga hinabol ingon sa liab sa usa ka kamisin aron kini dili magisi. 33. Ug sa iyang mga sidsid buhatan mo og mga granada nga azul ug purpura ug mapula sa iyang mga daplin maglibot og mga kampanilya nga bulawan sa taliwala nila nga magalibot. 34. Usa ka kampanilya nga bulawan ug usa ka granada, usa ka kampanilya nga bulawan ug usa ka granada sa mga sidsid sa bisti sa hataas maglibot. 35. Ug kini anha sa ibabaw ni Aaron kung siya magaalagad, og hindunggan ang tingog niini kung siya magasulod sa dapit nga balaan sa atubangan ni Jehova ug sa mugula siya aron siya dili mamatay. 36. Ug magabuhat ka og usa ka binakbak nga lunsay bulawan ug pagakulitan kini sama sa pagkulit sa usa ka singsing balaan kang Jehova. 37. Og igabutang mo kini sa ibabaw sa usa ka sinawalo nga azul ug anha kini sa ibabaw sa metra o sa atubangan sa metra anha kini. 38. Ug anha kini sa ibabaw sa agtang ni Aaron ug si Aaron magadala sa pagkadautan sa mga butang nga balaan nga pagabalaanon sa mga anak sa Israel diha sa tanan nga ilang mga lahalad nga balaan ug kini anha sa ibabaw sa iyang agtang kanunay aron sila pagadawaton sa atubangan ni Jehova. 39. Ug magahabol ka og usa ka bisti nga hataas nga lino ug magabuhat ka og usa ka metra nga lino. Magbuhat ka usab og usa ka bakos nga buhat sa magbubulda. 40. Ug alang sa mga anak nga lalaki ni Aaron magbuhat ka og mga bisti nga hatag-as. Buhatan mo usab sila og mga bakos ug himuan mo og mga bunit alang sa himaya sa katahom. 41. Ug isulob mo kini kang Aaron nga imong igsuon ug sa iyang mga anak uban kaniya ug dihugan mo sila, gahinon mo sila ug balaanon mo sila aron sila magaalagad kanako sa katungdanan sa pagkasaserdote. 42. Ug buhatan mo sila og mga sapaw nga lino sa pagtabon sa ilang pagkahubo nga magatabon sukad sa mga hawak hangtod sa mga paa. 43. Og igasulob kini kang Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki kon sila mosulod sa balong-balong nga pagatiguman sa diha nga moduol sila sa halaran aron sa pag-alagad sa dapit nga balaan aron dili sila magdala og kadautan og mga matay. Kini mamahimong tulumanon nga walay katapusan alang kaniya ug sa iyang kaliwatan sa ulahi niya.